Wala talaga ako ni Buday. Ano ko pa sa luwa? Pasaylon? Ha? Dito pa nga ipangsaylon sa Ginoo. Kung sama sa dyan ini, ano kung sama sa dyan? Ako ka nang uyuan. Magyay, paryari mo pangutok ka na. Day, mag-uli na ta, Day. Grabe akong hulat nimo sa balay, wag ka mong uli. Ano man na, Day? May, naunsa ka? Ha? Naunsa ka? Bila ko- Kuman sa imong gibuhat ka na ako, balik-balik na dini. Ayan na. Day, hindi na ko sugrihan ang atong Ayan na, wala na. para mabalik ang tanan. Balik ang tanan, balik ang pangulata, balik. Sige, balik. Day, mag-usab na ko, Day. Maluoy ka, Day, please. Ayaw kong lakaw-lakaw, eh. Labayon maluoy ka ka, kanin kamo please. karon na. Kaya akong gugma, Sige, sunod. maglakaw-lakaw Labayon ka nimo. kanin subok kamo karon. Day, pasalo ako, Day. Please lang, Day. Nga na pasaylo, dito na pa guys pasaylo. Sa imong gibuhat na ako nga pangulata. Wala talaga ako ni Buday. Ano ko pa sa luwa? Pasaylon? Ha? Dito pa nga ipangsaylon sa Ginoo. Ay nagpakuan diri. Kay tapos na ang tanan. Isa ni mo kung Wala na ko'y kaloy. Okay na, Day. Sa tao nga. Tagay ko panahon. Ayan na. Tagay ko panahon. Ay na, kusik-kusik ka lang ka sa luha doy. Kusik-kusik ka lang sa luha. Hindi na kumulata, di ba, please? Nay sus. Namangulang ka Maluoy ka lagi. na ako. Bahala din sa imong buhaton. Maluoy ka na ako, Day. Wala na ko'y kaloy. Di na mo tig-anan niya kung kasi-kasi karon. Wala na ko'y bugmas ang kulatado. Mangulata. Tao. Balik ta. Sunod sa itong mga anak, balik ta. Nga na. Mga anak, musabot na. Please, maluoy ka na ako. Hindi Wala, na kinabayot na kayo na na yun. Bunala ko ni mong uloy na naning kabo. Hindi na ko kaya Awa niya. mamakas. Bahala pa di mo kupatsyon. Hindi ko mawawa. Magkabatay sa imo niya. Katulad kay mahal ito kahit ito. My gosh. Hilas na ng mahal-mahal. Yo, mahal ka na. Yo, nga na nagilak ko kadi ayo. Nung gusto ko mag-ibalik. Tinignan siya. Pero ayaw, hilak-hilak yung lolo di ayo. Mga hitsuran ng kaliwat. Wala na yung maligo perminti, pero mga hitsuran ta. Sabi, papiluin ako daw. Bigit siya daw. Sabi ako ba? Tudong kabagi ko daw. Jesus. Si iyo, ayaw to gilak-hilaki. Ang iwan na siya maayo. Yang yun, nabitaw ko niya daw. Lima, niya may logo. Tapalunod. Ako, yung ay. Pariyan mo mga mga. Marikot kang hangin ng mga utok. Nay ka nang, Mga hanginon. di magbila sa hangin. Nay ka nang, nga mo buyag-buyag, mga hitabo sa mga, pero bukan may nakmuyuan ay. Ay, nagbista suba. Balik na mo. Ay, dili na, dili na. Sa ba Kahit yung sa yung buhaton? ginuhat na ko. Dili na ako makibalik niya. Yo, gusto kinahanglan pa ni mo nagkuhan yo, kanang hangyo, gid nga, grabe yo. Ligid yo. Ay, maluoy ka na. Ay! Bakura niya! Ay, maluoy ka na ako. Kaya wala kong magsubong Maluoy ka, tigil sa niya. please. Maluoy na pa mukha mang Ay, sus! Tamang kayo dito! Yo, ligid yo. Hoy, nagunsa din mo dire. Nagunsa mo? Hangyo sa na yung hinahantaw no, magbalik ako nguyuan sa iya. Maluoy ka, please. Sabi na. Sabi na ma. Ay, kayo makigbalik. Ano na? Oh, iya binangman na. Wala na. Bumalik. Ay, wala na. Asa na siya kailang magpag-alan niya. Uy, sige naman sa siya. Ayaw magbuot sa ilang love life lagi kagawan. Ano na kung sama sa dyan ini? Ano na kung sama sa dyan Ako ka nang uyuan. Magyay, paryari mo pangutok ka na. Parehas og pangutok. Ipasagdi sila magbalik sila nga na mo mang idilian pod. Pasagli kita ito. Masakta na sila magbalik. Sige, magkapo na sila gaway. Dili maupay na mga. Magbalik na sila. Uy, problema ko magbalik na sila. Ano be? Wala may mga buros na nila. Uy, mapuros. O kana minapos. Ang kanibro sa gikupos. Wala na. Kita